kalubutan ang adlaw may gabi. Okay. Karon guys, ana ka bibo ari sa bahay para buja gabi ron. Ang apo na ang silabi. Naka man kay bud. Bud na guys. Naka si Mama Jang ah. Nawa guys. Uy. Magtujuk-tujuk sila guys. Muuta si Ina. Mala sa guys. Bud. Maglupad-lupad man. Magtujuk-tujuk. Parang magbubod. Labyo, labyo. Nabubod man. Nabubod? Eh, bud mo yan. Ahon, sino kay umlay pisi mabubod. Mala sa guys. Ano na ko yan, tingan. Aray, di na nakakapad. Di na kalupad dahil kaya nakuha ng foot. Di na sa kalupad guys. Kaya nabud isang bud, ang bud nabud sa PC sa kaning tanod. Nabud-bud. Ang bud, nabud-bud. Na guys, bud. Naputol man. Alam mo, lupad na. Ang lupad sila guys. Di, nalingaw sila pa, nalingaw. Apil pa si Mama Jang, nalingaw. Ala. Ay, ito as ibabaw. Ay, nalingaw sila sa buhok guys. Nangagat sila sa buhok guys. Malupat man. Angay din sa PC manon. Okay, okay sa PC. So na piya. Tuan na, tuan na. Wow, tangan ang tabut. Bud, agmimili mo. Miling ko tayo guys. Bon, mato ni pat sudah ni mga kay aron. Kuan na laso na plaga. Dili. Aron. Nana bon ma? Nana bon? Di ah. Di ah. Okay. Tangga bangun. Ha? Tangga bangun na. Kami kay dagko ba? Ano kalupad? Magabibo ra ba jud? Misajaw na lang mag-asa. Tanawa ah. Rin ka dancer. Ay, di may nanguot. Di ah. Nanguot, oy. Dito. Ganun. May sa ganahan, nanihuwag.
Ano na lang to sa isda. Tapuinas mama dyan. Huwag na ito lukas daw. Huwag na lukas, huwag na. Huwag na ito. Huwag na ito. Hi guys, ugma na to. Nalingaw ang mga apo sa bud. Ilang giduaan. Aram mong pagalingaw po na yung bud guys, no? Para to guys, agpalihok po sa pag-subscribe sa aking channel. Manilong bulan, no? Daghang salamat.